Na di ay ko'y dalang good news ninyo mga igsoon. Okay. So confirm mga igsoon. Doon na di ay ko'y dalang good news ninyo mga igsoon. Gikan nga ni sa Dayas, Cordoba. Duha kabok ang mga attractions nga recently open. Number 1 mga igsoon ang 10,000 Roses. Ikaduha ang kining Lantaw Floating Restaurant. Boss, mutana ko boss. Bago ra nag-open no? 10K Roses o kining Lantaw? Okay. So confirm mga igsoon ang Lantaw Floating Restaurant is now open. Atong kuhaan gamay og footage mga igsoon para makita ninyo. So mao na kini mga igsoon. Although mga igsoon di pa kini siya final gino, sige pa siguro may siyang silang trabaho. But at least nag-open na ang ang Lantaw Floating Restaurant. Ang 10,000 Roses mga igsoon, tagaanta mo og quick pick para makalipli kita. Para confirm duha ka attraction nganhi sa Dayas, Cordoba now officially open. Atong tanaw sa babaw may igsoon. Tugbo mga igsoon, mag-drive ka padungan ni sa Cordoba, makita nimo ang Dayas, kanang 10,000 Roses and kanang Lantaw Floating Restaurant. Amping mo kanunay mga igsoon ug hinaot nga magpabilin kitang mahapsay.